So, mao ni ang unang gabi sa sitwasyon nako dito sa bukid sa Ando. So, after how many years nga nahipos ni nga mosquito. So, bag-o lang yun ni siya na ablihan nako. Tawa ko kabantay nga buslot di ay kay gikot-kot og ilaga. So, after sa among panihapon, nabalik na ta sky. dito na nako nakita na ay gisik. So, mo to nga ako ang panahonaan nga pistahan gyud kog lamo kung di na ako ni si tahi. May na lang gani kay samtang bata pa. bisag asa ko mo ato na ako dala-dala nga tanod og dagom. So na ako'y dala kanunay nga pangtahi. So may na lang kay naatay dala. So mo nang nakapanahi tabi sa gabi ina. So ngit-ngit ni siya nga time pero nakapanahi ko kay akong gigamit ang solar lamp. So mo nga nakapanahi ko kay lain man pud og matulog lang ta nga walay mosquito kay may maning naay mosquito kay safety sa lamok og safety pud ta sa mga mamang dili maka directly dool sa ato ang panit ang mga mamang. So mo nang bisag asa ta matulog kailangan naay mosquito. So nakapajama ko, naka-jacket o kay bugnaw kaayo ang bukid. So before ay ko nakahuna-huna ani nga magtahi sa among panihapon. Grabe na mo ka medyo na nibago ko, gimingaw ko sa akong mga anak pero munang giingon nga kailangan kong masanay. Total di man ni siya maintain kay at least magkita ramang gyud mi after sa Friday. So every weekend makauli naman ko. So natapos ra gyud nako akong pagtahi kay last na ako ni gigamit 2020. So dugay gyud na ako ni na mosquito nga wa magamit 2023 karon mao pa nako siya nagamit, mao pa nako siya na open. So dugay gyud siya ang magamit. So kinahanglan gyud nga ang gamiton kay ang usa ka butang pag dili magamit sige tagu-taguan kut-kuton gyud na siya no. Gikut-kut siya og ilaga. Grabe na akong hipos sakpan na dai sa ilaga. Ang ilaga pod wa pod ka na ako masakpi but asa siya tago. So guys, so after sa among pamahaw no kabuntag no lipay kay mi kay naay naghatod og among sudan gihatdan mi og palaka. So tapos na ni akong pagtahi. So ready na akong hingdaan na nakatapad ra. So ayan tapos na. So mao ni ang sitwasyon diri pagbuntag. Ana ang katong CR. So atbang sa eskwelahan na ay upat ka balay. So nata karon sa bukid. So sagbot pa kayong palibot kay wala pa na cleaning, wala pa lampas eh. O naanay nagsugod pang limpyo. Salamat kaayo sa mga pamilya no. Maka-bless pod, makalipay pod kay naay naga-support sa ato atong sudan. Shout out sa atong mga kinikanan diri sa Ando. God bless. Salamat sa tabang.